aron makasimhot. Unsa man Maria, unsa may gamit sa ilong? Baho man kaayo, unsa ron? Mag-attendance ta ha, si present ko na Bagong Bayan Maria. Present, ma'am. Galugdog Claire. Present, ma'am. Tuloy Lungsod Kirara. Tuloy Lungsod Kirara. Tuloy Lungsod Kirara. Tuloy Lungsod ayaw pasigtabi diha. Tawag ka ni ma'am. Present, ma'am. Ikaw tuloy lungsod ha, tabian ka kayo. Tanawa, ikaw kag Maria. Paminaw ra gud mo, ayaw mo sigtabi, sige magpadayon ta. Dudong Pawik Junior. Present, ma'am. Dudong Pawik absent man lagi kagahapon. Pasensya kayo, mama. Absent ko gapon. Kay nagdaro manggod ko, ma'am, sa mong 4 ka hektaryang yuta. Eh, si Papa manggod, ma'am, nahulog sa kabaw na piang. Amaw ba di ay Dudong Pawik, dakuha day ninyo umano. Sige magpadayon na ta sa atong leksyon. Yes, ma'am. Ang atong leksyon karon is science. Parts of the body. Mga bata, unsa may party sa atong lawas? Ako, ma'am. Wow, kaabtik ni Kirara, oy. Unsa man Kirara? Lubot, ma'am. Natawa mo. Unsay lubot Kirara? Mali na, pero part gyapon na sa atong body. Tante man ang lubot, ma'am. Kaya man mo gawas ang atong hugaw kang atong utot. Awa na po sila. Maria Claire, ayaw ninyo katawi si Kirara ha? Bantay mo wala mo'y answer ha? Ako, ma'am. Unsa man Dudong Pawiks? Ice, ma'am. Very good, Dudong Pawiks. Unsa pa? Ikaw Maria? Siyempre, ma'am. Nose. Very good. Unsa pa? Ako, ma'am. Ears and mouth, ma'am. Very good Claire. Mga bata, mao ni party sa atong lawas. Unsay gamit sa mata? Ako, ma'am. Sa mata, ma'am. Siya gamit, aron makakita. Tama, ang mata gamit para makakita. Karon, unsa may gamit sa atong ilong? Ako, ma'am. Sige Maria. Ang gamit sa ilong, ma'am, aron makasimhot. Tayo na balikan, gyud. Aron makasimhot. Unsa man Maria, unsa may gamit sa ilong? Baho man kaayo, unsa ron? Kabahog utot ni Kirara. Kuko ng utot. Buuan ang mugutot, oy. Mauron, ma'am. Mauroy gamit sa ilong, ma'am. Ang pagsimot sa utot ni Kirara.